Okay, may buntag sa matagusa. Makadungog kita sa pulong sa Dios niini nga kabuntagon ang atong tuyo dire at dili reliyon kundi may wali ang kaluwasan sa tagsa nga kalag sa kinabuhi sa tao. Ingon ang pulong sa Dios in book of Matthew chapter 7, wala ko'y laing tuyo alang lamang sa pagwali sa pulong sa Dios kay gigugma na tong Dios sa atuang kinabuhi and dili kita maulaw, dili kita magpanuko sa pagwali sa kaayos sa Dios sa atong kinabuhi. In Matthew chapter 7 verse 21, ingon ang pulong sa Dios diri, dili ang tanan nga magatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang magtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga tuas sa langit. Sa verse 22, ni atong adlaw daghan unya ang moingon kanako Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa minsay sa Dios, nagingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagis sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo mga makasala, pahawa kamo. Kabalo kita nga ang Dios dili ganahan nga kita magbuhat og sala o kita tanan makasala atubangan sa Dios. In Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Ginoo. So karon timanan gid ato pag-ayo, gikinahanglan nato ang Dios sa atuwa nga kinabuhi. Kinahanglan nato ang Ginoo nga atong manuluwas sa ato nga kinabuhi. Kay ang matag usa dili perpekto atubangan sa Dios. Makasasala kita tanan atubangan sa Ginoo. O gusto sa Dios nga muduol ka sa Dios. Gusto sa Dios nga maghinulsol ka sa imong mga sala. Gusto sa Dios nga muduol ka, mudawat ka kang Ginoong Kristo, mutuo ka kang Kristo nga ingon nga personal ug bugtong manluluwas. Salamat tay galaigsoon, ingon ang pulong sa Dios, dili tanan nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may tuyo sa Dios para kita malangit? Ang tuyo sa Dios nga kita mo ila kang Ginoong Kristo ug makabaton kita kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang buot sa Dios. John chapter 6 verse 40, ingon siya dire, ang buot sa akong Amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. So higala igsoon mga matay maramanta aning kalibutana, moabot nato ang gitawag kamatayon, dili kita magperminti aning kinabuhia. Kung moabot nimo ang gitawag kamatayon, ang pangutana, kung moabot nimo kana, sigurado ba ka mupauli og langit? Kung dili ka sigurado, kinahanglan nimo ang manluluwas. Kay sigurado ko nga ikaw ug ako dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon. Magampo ka karon unya dapit makasala na ka. Magbuhat kag maayo karon unya dapit pwede kang makasala. Magbuhat ka sa tanang butang nga maayong butang. Pero sigurado kung dili ka perpekto. Pero kung imuhang kinulsulan ng imong sala, kung imong tuhuan si Kristo, kung dawaton mo si Jesus Christ as your personal Savior, wala na'y arang makaluwas. Ang ginawali na to, igala igsoon, only Jesus can save you. Si Jesus Christ na yun, ang makaluwas nimo, wala na'y lain. No? Bisan kinsa ka nga tao, gikaluyan ka sa Ginoo. Bisan unsa ka nga tao, palangga ka sa Ginoo. Salamat no, palangga ta sa Dios. Nga bisan makasala kita igala igsoon, pero gigugma kita sa Ginoo. Kana lang gud nimo pamalandungon. Mura kita katong anak nga suwail ba? Mura kita katong anak nga dili kabalo mo mutahod sa ginikanan. Igala igsoon ang Dios, sultihan mo nako, palangga ka sa Dios. Tungod kay palangga ka sa Dios, gigugma ka niya. Kung dili lang taman kay gigugma ka sa Dios, gihatag niya ang bugtong anak si Ginoong Kristo para ikaw ako maluwas. Kay kung kita lang magluwas sa tong kaugalingon, dili kita maluwas.
Kaya nga naman, dili man kita perpekto ni ining kinabuhian. Mapakyas kita sa pulong, sa buhat, sa unahuna, sa makita, makasala kita tubangan sa Ginoo. Batigalay igsoon, sultihan ka nako, nga kung tuhuan nimo si Kristo. Dawaton nimo si Kristo nga imong manluluwas. Siya lang ang arang makapasaylo sa imong sala o makaluwas kanimo. Walay laing makawagtang sa sala sa tao, kundi ang dugo ni Ginoong Kristo dito sa cross sa Kalbaryo nga mao'y nagahugas sa tanang mga kalapasan. Kung imo siyang tuhuan, ingon si John the Baptist, ingon siya, "Behold the Lamb of God which taketh away the sins of the world." Mao kini ang nating karnero nga magawagtang sa tibuok kalibutan. Kinsa man si Jesus Christ, siya ang nating karnero nga nagawagtang sa tibuok kalibutan. Nagawagtang sa sala sa tibuok kalibutan. Ikaw ug ako mawagtang o mawala lamang ang imong sala kung imong tuhuan si Kristo, ingon nga personal nimo og buktong manluluwas. Higala igsoon, walay reliyon makapanalipod nimo kung ikaw matubang sa Dios. Ikaw mismo makabaton dapat og relasyon diha sa Ginoo. Ang relasyon higala igsoon, it is a personal. Personal nimo pakigrelasyon sa Dios. Magigrelasyon magani ka sa wala kaila nimo. Magigrelasyon magani ka sa wala kaila niya, siyang kinaiya sa tanang unsay naa niya. Kani pa nga ang Dios maayo sa imong kinabuhi. Tuhuan nimo higala igsoon. Wala kay laing tuhuan, wala kay laing saligan sa imong kinabuhi. Nga ikaw higala igsoon, imong hinulsulan, imong mga sala. Sa pulong mana, sa buhat mana, sa imuha man ang huna-huna, nakasala ka atubangan sa Dios, hinulsuli ka na. O imong tuhuan si Jesus Christ, dawaton nimo sulod sa imong kasing-kasing. Ingon nga imong personal o bugtong manluluwas. We are Baptists, but we do not preach religion. Dili kami nagasangyaw sa Baptist, kundi salamat nga ingon ang pulong sa Dios nga si Ginoong Kristo arang makaluwas kanina. Dili kini ang panahon ni gala igsoon nga maglipay-lipay kita sa sala. Kundi biyaan ato ang sala igala igsoon kay wala nalipay ang Dios niini. Unta mabutang sa imuhang kadungganan, imuhang dalunggan. Igala igsoon ang sala ikaligut-gutan kini sa Dios. Ngano ginawali man nato ni kay tungod kay makasala ta at tubangan sa Ginoo. Kinsa pa man di ay mo padlong nato kundi ang pulong sa Dios. Kinsa pa man di ay ang musulti nato sa insakto ug tinuod ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo ra igala igsoon ang makapamatikod ka. Ang pulong sa Ginoo ra igsoon nga makadungog ka nga ginabadlong ka. Unta ikaw igala igsoon di ka magpabilin diha sa sala. Kundi igala igsoon ikaw muduol ka sa Dios. Dawaton nimo ang Dios, tuhuan nimo ang Ginoong Kristo. Ingon nga personal o bugtong nimong manluluwas. Kinahanglan nimo na igala igsoon. Karon igala ingon ang Bible dili tanan nagtawag Ginoo Ginoo makasulod sa kingharian sa Dios. Ang tanang tao gatawag sa Ginoo, pero ang pangutana ilhon ba ka sa Ginoo? Daghang gatawag sa Ginoo, pero ang pangutana ilhon ba ka? Dili ka ilhon tungod kay wala kay relasyon sa Dios. Mura ra ni siya og usa ka tawo nga nag-claim nga siya anak and then dili di ay. Regala igsoon kita kung ikaw mo dawat mo kang Kristo ingon nga personal o bugtong nimong manluluwas sa imo nga kinabuhi. Di man nimo pag-ayo nga tagaan kag katungod sa Dios nga mahimong mga anak sa Ginoo. Usa lang ang anak sa Dios ug mao kana si Jesus Christ, only begotten Son, only Jesus. But di man nimo pag-ayo na kumuto kag mudawat kang Jesus Christ in personal o bugtong manluluwas, mahimo sab kang anak sa Dios. Kinahanglan kang mahimong anak sa Dios kay nganuman kung dili ka mahimong anak sa Dios,
di ka kapaulig langit. Pero kung nahimo kang anak sa Dios, bisan pagsuwail ka ng anak, langit gyap ka. Kaya nga naman, anak mga sa Dios. Muna hinumdumi. So igalig zoon, hinulsuli ang imong sala, dawatas Kristo, tuis Kristo, kaya ang kaluwasan, grasya. Ipakamatian kini ni Kristo dito sa cross. Ilubong siya ng banhaw, bayan sa itong mga sala, maur lamang ka na'y pamagi. Episo 2:8, ingon siya, kay pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo. Tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat, kung dili kasa sa Dios. Naiwali ang kaluwasan, ingon ang pulong sa Dios, John 3:16, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Si bisan kinsa, nga mutuo kaniya, dili malaglag, kung dili makabaton, kinabuhing walay katapusan. Ikaw nga tao, wala kasigurado, nga langit pa uli, tuhuis Kristo. Ingon siya, dili ka malaglag, makabaton ka, kinabuhing walay katapusan. Magampo tas katapusan. Ginoong Dios, salamat sa imong kaayo ni wali ang mensahe Dios sa kaluwasan. Ebanghelyo Ginoo, ikaw namatay bayad sa among mga sala. Akong pagampo Dios, Amahan, nga aning lugar sa sindangan, may wali padayon ang kaluwasan ug makaangko ng tanang tao. Bisan unsa iyang reliyon o bisan unsa iyang gibarugan, tuguting Ginoo nga iyang angkunon si Ginoong Kristo, ingon nga personal o bugtong niyang manluluwas. Amahan, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong paghatag sa imong bugtong anak para maluwas ang tanang mga tao nga mutuo. Kini tanan ang kwentugyan pasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen o amen. God bless o mayong buntag sa matagusan.